daghan nato muundang sa pagbuhat og maayo, labi na gyud kon ang resulta sa atong gibuhat makahatag nato og kasakit or mo resulta hinuon nga dumtan ta sa mga tao. Nya human ana muundang dayon tagbuhat ato pag yung questionon ang Ginoo nganong nahitabo man ni Lord unsa may akong sa, di ba? Naamo na inana no? Unsa may sad-an ako Lord nga di naman nimo tuo ang akong anak nako, din amang gid mutahod. Nganong magsigi maniglibak na akong bayaw. Kining akong umagad unayon man kog libak. Nagatinarong man ako man tay nagatiman nila. Ana mga inana nga mga butang ba niya muundang dayon ta. Si Kristo nagtudlo nato sa pinakaimportante nga kahimtang sa kinabuhi sa magsunod sa Ginoo. Unsa man matud pa niya, isalikway mo sa mga tao, hinginlan mo sa mga tao, gani moabot ang panahon nga ang magpatay ninyo nagtuo nga nagtuman siya sa kabubuton sa Ginoo. Grabe kayong warning ano. Nya ganahan pa mong musunod sa tao, kaning klasiha sa tao ba, ganahan mo musunod? Kanang musunod mo aning klasiha sa tao nga ang imurang ang sangkuan ras imong kinabuhi, isalikway ka, dumtan, nya patyon pag yun. Saman. Hinuktok naman mo diha. May maning atong mga leaders kalibutan kay luos manig saad og mga nindot, daog lang kos eleksyon kanang inyong lugar nga way karsada, karsadahan ko na aport tindur ta pakpak dayon ta. Pero moingon padauga ko ninyo, di ba mga matay gid mong tanan. Mosunod mo. Muna jutay kay mosunod ni Kristo. Kay si Kristo ang isaad moingon man, dumtan mo, isalikway mo, paantuson mo, patyon pagyud mo, basta mosunod mo nako. Muna kun mosunod gay mo nako, biyae gid nang tanan kanang inyong inyong mga balay, inyong mga kabtangan, kanang inyong amahan, inahan. Maora ni leader nga ang iyang giimbitar, iyang hatagan og kalisod, kalisdanan, kamatayon. Talagsaon no. Pangitag leader din his kalibutan karon, apil na ning nanagang og politika nato, ni daog man or napildi. Unsa man giilang saad? Maayo nga kinabuhi. Maluwas tas kalisod, wa nay magpuyo og squatter. Ang tanan makatrabaho na. Angat na ang buhay. Mao ginay kasagaran. Pero kasagaran bayani pulos gyud wa matuman. No? Kinsa man kuno gyud nakatuman bi nga kanang perfect gyud nga natuman ang iyang gisaad. Oy, bisan nga kining pari o man gani katuman. Pero mosaad ko ninyo, malipay gyud mo kanunay basta mahurot og kapahalin atong slot. Di maniguro gyud ko ana. Magsige gyud mo daig sa Ginoo basta mahurot ning kahalin ang slot. Di tinod, nahuma naman, nadayon naman gunagod, tanawa. Tukod tag kapilinya atong gitabangan, paspas kayo. O karon natukod na, sus ang mga tao, kada adto dito, wagin ingon, mahay kong donate ko aning kapilinya. Gahapon din hilay ni Anhe, tagalaing lugar, murag dapit man tingal ito sa South, Mindanao, tingitong ila. Ila na yung gituyok at sila sa kapilinya, human Anhe din loos na yung pasalamat sa Ginoo pader dito na mis kapilinya. Nako niya, sus ninduta yun pader, nindut kaya mong gibati. Nako kapil mong tampo, nakapalit niya to pader. Hala, ang imong simbahan pader ba, kanindot, ani pader o yan. Nako kapil sa gaan sa, kapil ko ani pader. Huwag ginagmahay, ay. Pero ang wa mo palit, mahay gin mo. Kanang wa mo palit, oy mahay mo wala pasalamat gahapon nga nahalinan tas atong dogs gahapon og
112 ka slots. Oh, sir, pakpak. Ang atong total nga halin 5,221 na ka slots. Nya na maligya man sa tag kaning MIP, no? Mother, Mary's Inspiring Purity. Usara ni kasimana nga kuan ni siya kita unsa tawag ani nga sale special offer. Special offer. Karong si manaha 2,000 ka slots nga tag 500 per slot nga Mary's Inspiring Purity para sa ato ning culmination sa Flores de Mayo. So pasalamat sa ta kay nahalina na sa tagahapon og 114 slots. Oh, pakpak. 1,886 na lang ang nahibilin. Oh, doon na mo pakyaw ani, pastilan kausara ni. Sugod na rabatag pamalit karon sa mga katong para sa kuan ba, para sa school supplies. Ato na batong pamaliton niya gi-order na sa natong pagkaon. Mapugos kitag bayad ani, pero hotdon sa ni og palit, dali ra man ni kay special offer man ni. Ato lang sa ning iampos Ginoo. Kutob yun sa mosunod sa Ginoo, sama pananglitan, mutuman gid sa iyang sugo, dunay kalipay. Pero nganong niingon man si Kristo, paantuson mo, lutuson mo. Kining maong pagsulti mga igsuon, gi pahaom ni Kristo sa kahimtang dinhis kalibutan. Ang kalibutan dili gyud mudawat sa Ginoo. Ang kalibutan ba tungod kay giharian manggod ni si Yawa. Human ang Yawa gilabay nga nis kalibutan, gipatalsik na siya dito sa langit. Naana sa Book of Revelation chapter 12 inyo nang mabasa diha. Di niya na siya sa kalibutan karon. Ug matod pa nagkagot ang iyang ngipon sa kapungot. Gusto gid siyang mubaw sa Ginoo kay nawagtang siya dito sa langit. Muna ang iya dinhing buhat sa kalibutan, paantuson gid ta. Nya mosunod gid ta sa Ginoo, paantuson gid ta niyag maayo. Pero ang Ginoo naghatag sad og mga opportunities aron ta malipay ang iyang mga sugo. Muna niingon siya dinhi, kamo ako mong mga saksi. Saksihin ninyo nga ang mutuman sa akong sugo, tan-awon sa kalibutan gipaantos, pero malipayon di ay. Ug mao ni ang misteryo sa gugmas Ginoo o gahom sa Ginoo. Na tanawa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kinsa ning iyang lungsod? Ang nagsunod niya nga gipaantos sa kalibutan. Unya kay giingon man pagsulti, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod, ang kalipay sa Ginoo ihatag niya ngadto sa nagsunod niya. Muna moingon siya, dawata ang akong kalipay, ang akong kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Kana bitang tao nga magsunod sa Ginoo, malipayon nga magantos. Nindot paminaw no? Pwede ba? Malipayon nga magantos. Malinawon nga gilutos. Nindot paminaw no? Awag yun mo kasabot. Pwede ba? Malipayon nga nagantos, malinawon nga gilutos. Pwede ba na? Dili? Pwede kayo. Nahitabo na sa mga apostoles, nya gipasa na sa mga apostoles hangtod karon, mao ni ang experience nga dili ma-erase og history. Bisan pagkanang matod pa nila na naman kuno tig-usab sa history din sa Pilipinas, di na mausab kay di anas kasing-kasing gibutang. Wa na sa papel. Kanang nas papel pwede ra na i-erase. Kanang naas TV, pwede raman na i-delete. Pero ang naas kasing-kasing, yan itapot nga to sa sunod ng mga kasing-kasing, mahimo na siyang saksi kamatuuran. Tanawa. Pangita mong taong gasunod sa Ginoo, panalitan, asawa, sigihag kulatas bana, niya nagsunod Diyos Ginoo. Sa may iyang bation, malipayon
nagikulata. Oh. Kasuway na mo anak. Wagin mo kasuway kay mutubag man dayon mo musukol man dayon. Wa man magsugo ang Ginoo nga sukol. Love your enemies man. Mo na wa gid ta katagamtam kasagaran. Pangutan-a si Santa Rita ug Cassia bago pa man tong gapista. Pangutan-a si Santa Monica ug uban pang mga asawa nga nagsunod sa Ginoo nga dinagmalan sa ilang bana nga karon nga himong santo. Pangutan-a ang ilang kinabuhi. Malipayon silang nagantos. Ana may wa ma-declare nga santa nga kaila ko buhi pa man gani na karon. Hapit na man gani mo 100 years old. Malipayon man siya nagantos, mingon man siya di gyud kaabot og di gyud maugmaan dong mawa gyud ang akong kasakit. Nagihug pa man gani siya sa hagdanan. Kanang grabe gid nga torture ba. Aya sud sa mga sobra ting ito 40 katuig nilang kuan ingon ato yun hangtod na sakit ang iyang bana bedridden na iya lang yapong atimanon na pas iyang tupad ang kabit himo na ninyo nganong nabuhat man to niya kay matud pa niya wa gyud koy kasakit dong kanang gilipay ra gyud pos Ginoo kay ako man yung giingon nga ako gining bana antusonon gini nako kay ako ning bana. Kana ba? For better or for worse. Iya man ang gi-practice. Oh, kamo dahil mamugbuwag. Buwag ta ni malaka na. Wow, why buwag ga itong iyan? At tingin ninyo. Pareha na gamay lang nga example. Unsa may role sa ginikanan ngadto sa anak? Patyo ng anak o atimanon? Kusga. Bisag mo abot nag 15 ka buok, imo lang gyapon ng dawaton at timanon. Oh, unyag mo abot nag 20 ka buok. 19 na imong anak, namabdos ka. Magmahay ka. Ug di ka magmahay, kanang 20 nimo ka anak, imo nang atimanon. Purting lisura atimanon oy. Kanang 20 ka buok anak, purtig yung lisura. Bisan ganig 5, bisan ganig 7, lisod na naoy. Pero tan-awa ng mga ginikanan nga nahigugma sa daghan nilang mga anak, karon ba pangutan-a? Pagkalipaya magtan-aw sa ilang mga anak. Katulad din higa pa picture na kung usa ka batalyon, na kung anong porti man yung daghanan siya, managsuod mami pader, 11 mi kabuok, naku hay man siya, usaray absent, na po merong niya niya. Kanitanan, mga amo ni mga anak, pagkadaghanan nila dire, naku kinsay ika-11, siya to aron gapuyo sa California, naku i-congratulate, nawa siya gi-abort sa inyong mama. Siya diya sa taon, among mama pa dire, buutan kayo ni, naku congrats ha, kayong ika-11, karon usa na sa inyong dako nga financer kay nindot og trabaho dito sa California og gi-abort pa to patay tong ika-11 karon lipay na kay sila panukuran pa sila balay sino nga na niya mo kong gitutukan kita manggoy maghuna-huna pareha karon ba kanang ang wa kauyon sa napili magsige hunahuna og bati Mulo, maghunahon nagbati. Pero ang nahigugma na magsigun ako nagnindot. Parihara ko na ginikanan, kita sa siyang anak, ang uyab, daghan kay patik. Napay mga ariyos diri, hasta pang ilong, giariyosan. Unsa may hunahunaon sa ginikanan, inigkuyog sa imong anak, anang klasihas tao. Magsig, Jesus, Ginoo ko, pagka-adik kanignaw. Unsa makay kaugmaon ani akong anak mana gid no pero tan-awa tong imong anak nga nahigugma hastang mayuhang mo angka sa motor pilit pa kay ginaksan ana iniguli ato daghan na sa kitong patik imong anak kay mo magparehas naman to sila uy tay wa ka mahadlo ka na yawa ang kay naglaom sa hilong gumudya magud may magkamoy nahigugma ipaglalaban na niya labaw na gyud ang imo higugmaon ang Ginoo higugma ang Ginoo nawa gay patik ang kanunay gisulti I love you I want to die for you I will bring you to my paradise
Di ka kaganahan mo antos, ana. Ako ganahan ko mo antos. Awa na din antos yun. Di antos yun ako din maong assignment. O tanawa karon perting lipaya. Oh, hasta tong nagpaantos na ako karon. Hurot-hurot naman gin mig kalipay. Bitaw, sa una agas bang yung luha na ko adto nila. Pero karon, ay sus, tagas na kay mig ngisi, abot na rin. Pero di sa kumukumpiyansa ani. Doon na sa laing mo abot nga mo paantos ani. Pero inig-abot na sa pag-antos, nya nagsunod tas Ginoo paglipay. Kay ang Ginoo nalipay kay nimo, kay nabilong ka sa iyang lungsod. Mao na sila si San Pablo diri sa unang pagbasa, way hunong lakaw. Nya kinsa tong abli o kasing-kasing malipay inigsulti nila. Mo nang imbitar sila aning sa tingan atong isa tong bayhana to dire. Nganlan og masa mo nandito. Lydia ba? Giimbitar sila, nya gibunyagan nila didto. Ngano man abli o kasing-kasing. Nakasabot aning pag-ingon kun mosunod kanako, kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod kanako. Ang tao nga makasabot niini kanunay malipayon. Ang tao nga mosalikway niini kanunay giyong ratulon magantos og makuha pagyud sa yawa sa hari niining kalibutan nga atong giagian. Pilgrims rabiata dinhi, nagbiyahe rabiata dinhi, ay gyud kalipat ana mo na kung mubiya ka ni anang tanang butang or paantoson ka dinhi, don't worry, agianan rani. Parihaan agong mga mag-trekking ngadto anang ansa na trik mo to nang ila kana bang mangakat ana mga bukid ba nga mag-agi anang mga dilidan. Uso naman na aros mga batanon, mga samad sila inigabot ngadto sa kanang mulampos na sila ikangker tanang bungtura asam agi diri siya kalisod kana nindot na mga dagma na sila, mga pangos ang tuhod, mga sama din inigabot dito magkuntis na sila kinsay pinakadaghang samad sa ako ay sama dito naligid ko sa ako gani din natusok kanay ko sa uy kanais gud na imong samad lipay kay sila na. Kaya kamo ko no be, pag-contest ko no mo, imong bana, buotan siya, animal kestanan siya, mas animal ganing ako. Pila may lagom ni mo karon siya, tulo, siya, ako gani, upat. Siya, uy, congratulations, labaw ka na ako, da. So ay ko no yung contest. Kaysa mag-contest, taglikay aning kasakit, malayo na nun tas kalipay. Mas maayo pagbugakos tas atong cross sa atong kasakit, kay ang Ginoo lipayon taniya kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. So ayaw kahadlok sa kasakit, kay ang kasakit nakuyog nato ang Ginoo mauna ang tuburan sa tinuod nga langitnong kalipay. Nindog ta mga igsoon, ang Dios misaad kanato sa iyang Espiritu Santo nga maghatag natog kalig-on, kalipay ug kasantos. Uban sa pagtuo moingon kita, Ginoo lig-una kami. Ginoo lig-una kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, mainiton nga mag-alagad sa simbahan, inubanan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad sa katawhan, uban ang dakong gugma aron ang kalinaw maoy maghari, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una kami. Nga ang Espiritu sa Dios maglig-on kanila nga nagantos sa kasakit sa kalag ug lawas aron dili sila mawad-an sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una kami. Nga ang katawhan nga gipanalanginan sa Dios
ligunon sa Espiritu Santo, aron dili malingla sa mga haylo sa kalibutanon nga pangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Alang sa mga proyekto dinhis atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga alang sa atong mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang Espiritu Santo magbalaan kanila nga nangamatay na ug mahiuban na sila sa mga kuro sa mga anghel didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Dungga Ginoo ang pag-ampo ni ining imong katawhan og ang mga pulong nga among gilitok dawata kini kay among gituboy dihas gugmang pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.